karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Ato ning isulti nila ni Joel. Dali na. Eric, dali na. Asa mo ila? Oh, Eric, Joel. mga panuway! Kamu gid ang nagkuha sa malita! Mga pakakon mo, ha? Nasayop ka, Joel. Oh, Dili kami ang nagbutangan ng malita dili sa kwarto ni Ila. ayaw na lang pamakak pa. Kaklaro ang ebidensya, oh, nga naa sa kwarto ni ilang malita. Tinuod ang gisulti ni Eric, Joel. Diha na ka na mga maleta sa dihang nisod ko dinhi. Og mo ko na kung tuyo kang Eric sa dihang nanuktok ko siyang kwarto. Klaro na kayo ang inyong drama, no? O Klaro sige, kayo. drama. Hoy, Joel, mahimo ba? Ha? Ayaw pa patakagyawit ani mo ba? Maong migawas ko karon kay mo adto ta ko sa imong kwarto aron sultihan ka nga naa dinhi sa kong kwarto ang maleta. Ayaw na lang pamakak! Okay, fine. Naara nimo kon ipalutaw gyud mo nga namakak ni. Kinahanglang may baw si Madam Lily ini. Nga kamo ang mikuha sa maleta. Sige, tawag siya. Oo, tawgan gid ako siya. Ha, tuo mo. Dali na Ila, ibalik na nato sa sala ang malita. Ayaw na gilabte! Ug dili ka magkapugong namo kung amo ning uli sa sala. To! Eh, Ay! Ala! Eric! Giyon sa man animos Joel! Joel! Naon sa ka? Wilma, bantay na si Joel. Dali na Ila. Iuli na to sa sala ang malita. Mga panuway! Kamu ang nagkawat sa malita! Ati man na si Joel. Dali na, Eric. Danang malita siyang nimutangan. Eric. Dili ka sila si Joel ug Wilma ang tuhungan ni Madam Lily. Bahala na sila kung unsa ilang tuhuan. Ang importante, nga nabalik na siyang nimutangan ang malita. Husto ka. Oo. eh, Ay, paglihok. agay, iyay, Naon sa ka? Ngano nakuyapan man ka? sakita sa ko apapangi ko. Ay, animal, hain mo tong salbayas ni Eric. Gisunto ko niya. Ito sa silong, oy. Ha? Ilang giguyod ang malita. O ilang gibalik sa nahimutangan ini. Usa! Oh! Huy! Asa naman ka? Naan, wa na dyan makadaan na ng malita palayo din eh. Di masig ko makakita ng kadena o kadnado, Eric. Nangukay ko ang kwarto Ila. Sudanan ka na sa mga gamit sa pagpanlimpyo o nasigpatan ko kining maong kadina o kandado diha. Sa diyang nangita ko sa singsing. Mao ba? O ako ning nahimduman. Gamit kini aron wa na gyud makakuha ining malita dinhi sa duol sa urna. Maayo pa. Aron dili na gyud ni makuha sa anino. Kung ang anino magani ang nagbutang ini sa akong kwarto. Eric! Pais ka, mala ka na! Ayaw na lang hilabti si Eric, Joel. Ha? Kung dili ka gusto, nga isumbong ti kang amahan nga gisumbag ko nimo. Hubag para ba niya akong ilong, oh? Oh, Ebidensya ni nga imo kong gipasakitan. oh, ila. Tabla na ta. Ha? Nganong inyo man ang giuli ang malita diha. Kay nabuking naman na sila. Nakita naman nato ang maleta nga didto sa kwarto ni Ella. Ang anino ang nagbutang ana sa kong kwarto. Usa? Naara ninyo kung musumbong mo ni madam. Basta ako, nagtuo ko nga ang anino ang nagbutang sa maleta sa kong kwarto. Ug wa milabot sa paggawa sa malita. May labot na si Ella. Kaya dito makita na maleta sa iyang kwarto. Wa nang malita sa kwarto ni Ila. Naanak mi sa sala. Ug nakita na ninyo. Ako na lang gikanduduhan. Oh, Uy, Wa na gyud makakuha na ng maong malita. Gawas na ko. unsa may imong but ipalutaw ining maong kadina, Eric? Ha? Wa ko'y gustong ipalutaw niya na Joel. Ug wa sa ko musip-sip lang ni madam og diawahan. kaklaro ana nga misip-sip ka, Eric. Bahala na mo sa inyong huna-hunaon. Basta ang importante, nga dili na sab na makuha sa anino. Niya lang yawin ako.
Kung mawa na diha, ako ang pangitaan. Ganang ikaw magid ang mugunit, ana. Aron ko mawa na, wala mo ilaing kapasanginlan. Ako lang. Kaya dali na. Maghikay na sa pamahaw. Ayaw na nyo butang hilo, ha? Kung nagduda ka sa mulutoon, aw, paghikay mo'g inyong pagkaon. Dali na, Eric. Hoy, Hila! Hoy, di ko makamaumuluto, oy! Aw, problema na nimo. Maldita gini si Ila, da. Piya si Hila. Unya, unsaon naman na nato pagkuha sa malita? Naan naman ay kandina? Oh, di na ginato na mablihan ng malita. Kun maon, magpaabot na lang yun ta ini ni amahan. Mauna ila. Magpaabot lang yun nga si amahan ang musugo nga ablihan ng maleta. Sa imo na Eric. Unsa gyud kay sod ang maong maleta? Wa ko'y idea. Ako, dun. Unsa? Nagtuo ko nga mga gamit ka na ni Arabella. Ha? Ako, dili ko writer. Pero, ako masumpay-sumpay ang ipanulti ni amahan ako bahin ni Arabella. Mo ba? Miingon si amahan nga si Arabella mao ang labing importanteng babae siyang kinabuhi. Og ang manikin, gipahimo gid ni amahan aron sundon ang hitsura ni Arabella. Unya, nakita na ko ang retrato sa babae nga parehas og daong sa manikin sa sud sa makinas panahi. Og siya si Arabella. Ang manikin, ang retrato sa makina, mao si Arabella. Ug kung anong himuan og manikin ng usa ka tawo, mao ka na ang pangutana. Sa imo na una, nga nung gipahimuan og manikin ni amahan sa Arabella. Kung ako ang naa sa dapit ni amahan, magpahimo lang kog manikin sama sa usa ka babae nga importante nako. Kun wa na ang maong babae. Busa, husto ko sa kung huna-huna. Nga, patay na ka ng Arabella. Ug gipahimuan siyag manikin ni amahan sa diyang patay na siya. Isip handumanan. Husto ka. Pusa, ang sunod kang tukyon. Kung kinsa ka na si Arabella. Ug ang makasulti na't ubahin ana. Si Madam Lily lang. Apan batanon pas Madam Lily sa dihang nihimo siyang katabang ni amahan. Kun mao, batan-on pasad si amahan sa maong panahon. Og may nahibaw-an gud siya bahin sa manikin. Kun nga nung didto kini sa linaw na to maugkat. Wa ka ba mangutanan niya bahin ana? Wa na. Dili na siya musulti siyang kasinatian sa unang panahon. Tungod kay bati kini para niya Eric. Unsa? Eric, klaro kaayo nga si Madam Lily ang dili gusto nga ablihan kining maong maleta. Unsa? Nihibaw na si Madam Lily kung unsay sud ining maong maleta, Eric. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!